Good morning. Ako lang ni si Charitable Vlog. Welcome to my channel, guys. Karon guys, January 28. Unya karon isayo ko mata guys kay matuko kay SSS mabayad ko kay itong pagka Martes yung try ko adto wala ako nakabayad kay na may mga number sila niya. Wala na may entertain nga wala yung mga number. So wala jud ko nakabayad pero Friday man dyan akong ting bayad guys. Unja, karon sayo lagi ko mata kay para makasayo po gadto karon sayo man ang manghatag og number ang SSS mo na nga. Sayo ko mata aron maglungag kung magluto sud andaan kay kuan para diretso na pud og trabaho ni kuman og bayad sa SSS. Unja guys, magandam sa kong lutuonon guys ha kay maligo pa ko guys, daghang pa ko buhaton kaya makasayo. Hi guys, man akong lutoon karon guys, karong buntaga guys kay kanang English corn beef inatag sa kong ninang gikagawas. Diyan mo yung lutoon karon guys, may mga pamahaw, sudan sa pamahaw. Yeah, magluto sa ko guys ha. Ready na ako. May oil guys kay ano may mga oil guys. Corned beef. Hi guys. Yan ako guys. Galakaw na ko guys padung sa babaw kay mangatang na kong sakyanan guys. Kay matog SSS. Nakakuhag number. Nakakuhag sayo number kay aron dali ra pud mahuman sa SSS. Kay daghang ra ba jud tawo sa mag-isip ng SSS guys. Una nga nijud nga mo sayo o gadtog SS kay mautan jud kag numero. Galakaw ko guys na kay sa mua guys. Updates na naman ito guys kay kita ko mabot sa highway sa esquina dyan mismo na guys, nangatang na kong sakyanan na makasakay ko ani gali guys kaya na size 35 na guys, tricycling balik guys ang saman to mayroon mo makasayo ko makadali kong sakay guys lugar bag sakyanan. Number 7025. Please proceed to counter 5. Hey guys, dako Arturas guys kay gisugo ko palit og kandila karon may mga kandila guys anay kandila guys pero dili pwede sa mua
gagmay ra kayo. Way dagko. Mapoy ka ng sunod sa dagko. Sa una meron guys. Kita pa ko ani o kuan kandila guys. Adaw na ko gawas guys na way kandila ari sa sud. Mangita ko kandila to sa shoppers. Bikyo siguro guys kay wadya mo. Adaw na ko gawas. Hey guys, di pagyapon sa is guys. So panahon man, yeah. First batch pa ang natawag. First batch 110. Yeah, second batch ko 189 akong number. So sinuot ko para sa ako mahuman ani. Taan ni guys. Di ako sa taas sa Galeria SSS. Ting pila dengan ka jud tao aring SSS guys oy ay maka kapoy siguwat so di pang kapoy nag mga tao ginuwat super na view guys oh ang view sa kuan sa ubos dya kadto nga kana nga part diha guys pana pantalan sa Tagbilaran pantalan sa Tagbilaran na pana pa diha nawag katapok ka mga tao ari guys